Ay, Col, nako'y pumunta na si Mahabang. Nga naman nga ang mga iya sa dautan, dali raman kayo mo kailap kung naitaw nga mandaot o mga chismis, dali raman kayo tapuko ng mga tao. Apan ang iya sa maayo, dili man kayo sila mo interes ani. Nga naman, Nicole, sa may dahilan na, Nicole? Ang tubag ni Ana, di ba naman sa padaang kasulatan, boy? Nga ang mahigugmaon sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Ang kalibutan karon dili na ako. Kay sa dihang si Kristo nagpalansang sa krus tungod sa atong mga sala. Natanom naman sa ilang mga huna-huna nga wala na'y kadaot kanato kung naa si Kristo. Dili, kung subayin sa balaang kasulatan, wala niya ni si Kristo diri. Kalinaw iyang giani para kanato, pero espada siya. Dili kalinaw kung dili espada. Tungod kay ang iyang pulong bugat man kay ipabuhat-buhaton sa tao. Muna ang mga tao gipatay si Hesus ana, kabalo naman mo kinsay nagpapatay. O niya nagtukod og mga simbahan na pod. Kay niingon man gani ang si Hesus nga gunubo niya ang templo sa sulod sa tulo ka adlaw ug tukuro niya sa pila ka adlaw ug tukuro niya sa tulo ka adlaw. Ini gunob niya, di ba? Ang boti pasabot ni Kristo dili simbahan, dili makaluwas kanang templo nga gitukod sa tao. Ang templo nga gitukod ni Hesus mao na ang atong gugma sa atong kasing-kasing duha ug tulo nga maghiskot sa akong ngalan, ako sa inyong taliwala. Kung lima sa iyang ngalan, sa iyang pagkabalaan gihisgutan siya ang iyang mga sugo. Mao nang ingon si Kristo, ang iyang simbahan, ang templo sa Diyos, ang kasing-kasing. Mao tong mga tao kung buotan mo na si Kristo din na. Apan nagbuhat naman pod ang mga tao, nagtukod og simbahan nga tinukod sa tao. Ang tinukod sa espiritu, tinukod ni Kristo sa atong kasing-kasing. Kundi inta na higugma, dili mamalikas, dili maghukom, mo pasaylo, nya dili mo pabor sa kalibutanhon. Naa si Kristo kanato. Nga ang mga tao din sa kalibutan ang imong pangutana, mao na nga dali kayo mukatag. Yes, tungod kay ang tao ang iya lang kaalam, kahibalo, naghuna-una, tawhanon nga pagtuon. Ginatuis kini og naman pud sa balaang kasulatan nga daghan nagsulat og mga libro. Unya ang kato namang tag-as nga mga sikat nga tao nga nagsulat ana, mao naman ang ilahang ginatuohan. Kinsa ba si Kristo? Si Kristo ang tinuod nga magtutudlo. Pero ang mga tao dili man gusto mudawat sa misyon nga gihatag ni Kristo kanato. Unsa may misyon nga gihatag ni Kristo kanato? Pagpaubos, pagpasaylo, gugma ang kaaway, ayaw panglibak. Ana kanan tanan sa balaang kasulatan. Ug dili man na ang tao musunod ni ana. Kay aduna man po'y nagamit sa pangalan nga sila ang pinadala, sinugo, nga muingon sila. Balikon ako to, atong Pangulo sa Israel. Katong sulat ni Mikiyas, no? Nag-ingon kamo, nga wala na kadaot ka nato, kay ana-ana ka nato ang Diyos. Muna ang mga tao, naunang-una na sila, nga si Kristo, naluwas na ta sa tong mga sala. Apan ang pangutana, nagpadayon man ta sa pagkasala. Muna nga, kanang pagdawat og mga tabi sa uban, kung nito man lang na sa simbahan, sa templo sa Diyos, sa atong kasing-kasing, dili na ka mo dawat og mga tabi. Di ba naampo na sa balaang kasulatan kung adunay mga kutso-kutso, unsa man ang kutso-kutso, mga libak, mga tabi. Haron dili ka mo mag-away, adtua ang mga tao nga gikutso-kutso kanang ilang gipagtabi, tinuod ba kini? Unya ang yawa na ama ang garbo. Muna ang mga tao, labi na ka nang nagdala og mga tabi. Anaaman siya una-una, kung siya nakauna og mga tabi sa kalibutanhon, nauna siya sa mga report, sa balita. Pero dinhi sa balaang kasulatan, dinhi sa tuwang ginatong ginasulti, walay gusto nga ingnon nga nauna nga nagwali. Di ba? Mga nakaroon ng balaang kasulatan, daghang nagsulat, nagpili og pabor kanila. Ano ni anhi ba si Kristo nga magpili og mga kapitulo o bersikulo? Nga gibili naman ni Kristo haron dili ta maglabad. Naanay mga pamagat, mga title, pagpahinumdom nga mobalik sila, title naa gani dito. Unsaon pagpangumbira, unsaon pagpili og maayong bana og asawa.
Unya magpili man ang tao ana. Kaya ang gusto man sa tao nga korek sila tanan sa ilang kalibutan. Mo nang mas dali kaayo paminahon sa tao, dali kay isang nyo nila ang iya sa kalibutan. Kalibutanhon. Kay makig-away man sila ni Kristo. Mo tong bugat pa kayo itong atong 666 nga atong istorya, daghan pa ang hubad ni anak, pero panahon na inigabot sa kapanahonan masabtan na kay unom kaadlaw ta nga gitagaan ni Kristo, trabaho pero sa adlaw yang gipangayo taas na kayong 2 ka oras unya masobra pa ka makasasala ang tao ni anang panahon na kay pre naman na wala naman ay opisina, wala naman ay trabaho ug diin hinon nagudya imbis ang atong unom kaadlaw nga pagpamalandong nato at gihatag nato ang kalibutanhon dito sa pagtrabaho nato dito nato i-synchronize i-synthesize ang ato ang 3 ka adlaw dito mamalandong ta sa unom ka adlaw nato nga kalibutanhon mamalandong tag atong isulti sa Ginoo diin ta na isipyat wala hinuon nato gipaminaw si Kristo ato hinuong gi-synthesize ni ato hinuong gibuo nga unsa ta kakalibutanhon. Tanawa kung adlong Domingo, tanawa sa adlong Sabado. Tanawa sa adlong Sabado, puno ang mga beats, puno ang mga kahilayan, daghang mga tanaw ko. Unya, mga nag-ingon sa Ginoo, sa ikapito untang adlaw diin unta nga malipay ta kay gitagaan tag unong kadlaw para sa kalibutanhon. Ato ay hinuon nga gibuo nga mao ni ang ato ang pagkakalibutanhon. Tanaw ang Domingo, di ba daghang magtapok, mag-istorya, maglibakanay, kay pre man ta sa kalibutan nun. Mga nga, mubo lang ang ipangayo ni Kristo, pero dili ta kauman. Tama na kita sa ikaw, no? Kalibutan nun. So mga nang itawag ginatawag nga 666 yun ang usa ka tawo kung wala dili sa kaabot sa ikapito. Boy, mga na litra por litra lang na 666. Ang bote pasabot niya na isa lang kabalaod ang tumanon. Kung aduna nang ganina munuan dito nga atong giingnan nga huli na gid na siya og siya niingon ipinadala sa ni Kristo mo anay tuuhan sa tao. Walay tao nga makaluwas. Sultihan ko kamo, walay tao nga ipadala nga daghan na siyang mga tao. Daghan na siyang mga tao nga nintuo sa iyang pagkahalangton. Ang buot ipasabot ni Kristo ana sa labing ubos aron makita ang mga tao nga kinsa ang nagpaubos. Tanawa ang sulti ni anak. Arama na daghan namang nangita anak nga gilukdo inay hinuon nga ang helmet hinuon ang helmet ang pulong sa Dios ang pagpaubos mo nay helmet aron dili ka maigo sa mga pagbatiko sa uban paglibak sa uban dili ka musuko gipandong hinuon nato aron mailhan ta makita ang labaw unya naapod to diha ang tamis sa atong dugan kana untang mga pulong ang tinuod nga pagampo surrender sa Dios nintuot ta sa Dios gibitay hinuon naayon ta gibuhat nga panangil sa atong kaugalingon abot ipasabot ni Kristo anak-anak ko kanino mo nga ang pagtuo siya ang tinuod nga panangil siya ang mangluluwas dili ang tao nga nagpakiring nun nga ana ang kaniya si Kristo.